Badong, ayan na nga, dyan pagatang ko abagas kang ka. Anya, bagas ko nam. Kawan, inikan ka iti kwarta paggatang mo iti bagas. Ayan na nga, kunak agumatang ka iti tersina ni Marikwanang. Kit iso may tinaggapat. Ayan na nga nga rje bagas na ginatang mag. Ay, bagas yung pagatang mo. Kunak manulod. Anya alod ta sasawam. Lud ati cellphone. Pinaglod mo, jay kunak ngay gatang mo iti bagas. Ay, iso tinanggag ko ngay bagam. Bagas ti kunak agatangom, san alod. Naglawag a bagas. Ay, awanin ah. Pinaglod ko na kwarta. Anya ngay nga ti kanan ta ita. Ay, oray saan tan namangan. Basta dalod ka. May metaytan. Malah palawa ka. Napapatag tilog kang kangam di kanan ta. Mas dawa kain may naglod ni Kabadong. Ay namare, bagas jay kunak nga umay nagatangan. Kuna kunkad. Diyak mo ano nalipatan na. Kano iso ti makaibos iti lakok alod. Kastaya. Adan samot katiksmate na. Kasta ti panunot mo, maray. Ta basta makita ka ag silsilpon. Ay nawon maray, uray adday jay balay may, ag silsilpon latater aramidun na. Apay, saan ka makadlaw? Makadlawa ang arudan. Kasano no makabirok iti pangisukatan na ka? Ay, wun nga raw. Obeng, ken mas napinpintas ngamsi ka. Ay, saus! Dinar aramidan day ta. Iso nga itapay laeng, nasken ayadayom iti dayta silpon. Anya nga taaya ti aramida. Ada maangot mo? Adamot makmaksan. Ngayon, jay samot lut-lutwam iti balayaw ngayon na paoy. Ay, saus! Wun ngagpaysaw. Kunakin ni badong abantayan na, diyan sangkaw. Ay, awanan na. Amang ano nagsil-cellphone latan, ti aramidan na. Badong! Ay nanaksatan day talulutom. Badong! Na, awan mo dito. Napanan na nga ta. With love. I love you, love. Na, labmat timang mangag ko ngay bagbagana. With love. Wayne, sige, bye. Miss you, love. Badong! Umasidag ka man dito. Ay, tinawagak lang ni kumparing ngayong. At nagtungtungan, may. Ni Kapitan jay kinasaritam. Katun, may. Nay. Apa nagsabat man ng dagita kiday man. Ni Kapitan, awagam itilab. Lab. At ayamit imbagat. Kano naglawag anangag ko a puro kalab. Ay misyo ko ng pay. Ay, awan timbagbaga kakasta. Nag-I love you ka pa'y kang kwana. Ay, agtal na ka man. Saan ano'y kapitan tinawagan man niya? Ni Kapitan nga raw. Babae jay inawagam. Sa bali lang, di pa nagdanggag mau. Ay, agtal na ka man. Mapukaw ko madata cellphone mo. Ay, saan matakasta Pati cellphone, neroruman ma. Day tati paggasgastusam. Imbes ati kasapulan dito'y balay. Imbes ang mapanagbangkag day taabadaw, adamot ita sirok ti bayamas nga agsilsilpon. Ay, ilamlam mga nangarod ni tuyang na, Maray. Ha, kasta ka de, Maray. Kita nakasangger di tadakkel abataw di arado na. Ne, aywan anya. Kadyainwang na nakapagaw di tapoon ti bayabas. No kasta, mapan kuma iti bangkag na. Ay, adda kalukuan nga aramiden na dayta, Maray. Nay, tauray laag katakatawa, Maray. Awan nga min signal iji bangkag kat. Ay, dayta katirigat na. No saan ang makontrol ti may sa tao, ti ag-cellphone. Paray! Apay paray. Ay nakadumog kamalatan ti ta cellphone mau. Why, tanda katitiks ko paray. Na, tadinak pa'y kitaan. Apay kumakita ang kapailangay paray. Kita mukma si kadayta. No sa balingay, nungay kalaban. Ay, di nakman disturbon paray. Panawan nak dito yan. Mabisinin tinwang mau nga impagod mo iti sirok ti bayabas. Itay pa'y nga agre-riray.
Nagmirinda itayan, pare. Saan aya mapan ka bangkag mau? Ay, madamdaman ton, pare. Naata itantan mo. Ay, ungtan na ka man ni Marituyak ay. Ay, padasin na. Taong takmay. Ay na. Ay sus, una umpay nga minti trabaho pa. Saka ag silpon. Mamiss ko nga ron di balasang akatitiks ko, pare. Ha! Ay, ada ka text mo balasang. Adda! Ang nay, di mo ibagbaga kinituyan ko, pare. Taka siya, amang ilibliba. Maray, o may kumanigatangan ni Badong ko itinaimas asidaan na. Nagswerten, dayjay abadog mo, tay gatangan pa itinaimas asidaon na. Kasi nga main amapan ang bangbangkag. Kastaya. Kas kumaitangal daw, nagsapangay nala na di arado na kanwang na. Napanan ijay bangkag may, uray saan pa'y anamigat. Agasam day ta sakripisyo na maray. Kaano nakita mi ni Badong Mau? Una, talimabas dito'y tirsinam anapan ijay bangkag may. Nakita mi ken ni Mari Milyang ang nakatugaw ijay sirok ti Bayabas. Ah, ayan na maray. Dayjay ngayo. Aging gahita adda pay laeng dita. Ha? Nakatugaw ngagkat-katawa. Itay payla siguro ang mabisin jay nuang na. Ngamawan matrod dita ayan na. Ay, tisalbag abadungan. Nanay papanam nga ya. Ay kunam nga igatangam ni Badong mo itinaimas asidaon na. Ay, saanan maray? Jak igatangan nun, ditakan. Ay sos. Guluman day to'y anabatan. Win lab. Lab na lab kamit talaga. Bahang! Tunay ka na yan. Ay, sus. Apayaya. Kunak man nunapan kay jay bangkag. Ay, mapanak pa ilangan ko matuyang. Ag-cellphone ka man. Ay, agin inanak lang. Tapay ko mga ginanaka. Nakabanugam. Kwa. Altawan! Anya tinaramid mau. Kan asino man hindi takasarsaritam dita cellphone mau. Puro lab te bagbagam. Ha? Ay, ni kumpare nga inteng. Lab! Lab mo ni Kapitan. Kaano kay alab mo ni Kapitan? Kay, problema ni Nana tuyang ni Tata ba daw? Tajay lang nga nagsilsil punter aramidan na. Nakita nga ron ni pare Badong nga ag silsil paon. Saan na kano na may baon? Ada ka nume text meet ni pare Badong abalasang. Ha? Imbaga na daytakan ka? Kitno inamin na kanyak. Ay, makadanon da ito ikininana tuyang. Ay. Mga no aga pa da Kantap no malapdan ni Nana tuyang ti aramidan ni Tata ba daw? No siya. Ay usarak lang ti cellphone ko no kasapulak. Isungarod nga da kini anti ti silpon mau. No ada umawag. Ala ka ni antim adagaos tasong batak Mayat day tangkail. Tapno awan ti riray. Dang-dangan kanta. Dayon. Tuya! Isardang mo ang pailangan dito pa nagkanta. Dayon. Apay aya alakdan na kat naragsakak nga rod itangal daw. Isardang mau, tadanggam da ito ibagaking ka. Kariring mo pay lang. Di ka pa'y nagmulumog at dan ibagam. Mangantayin ton madamdama. Dang-dang-wan kanta. Ayan na di cellphone ka. Na yun. Yan. Ay. Ayaw na di cellphone ka. Anya di birbiro kam? Di cellphone ko kunak. Ay diya ka mo Apay biro kam kanya. Ay, mapukpukaw mo tayo. Awan ijay pandag tipungan mau. Awan. Indayunan kanto. Ituloy na sa kanta. Ilamang bunsamay. Nambarak ko mamang ilamang data silpon mau. Hapay nga rin kagkanta-kanta ka. Akasla mo layaw awan. Apay adilawam ti panagkanta ka. Naragsakak nga raw itangal daw. Kita manday ta. Naragsak ka. Dang-dang-wan kanto. Naragsakak. Ngam di na kaya't asawan. Nga ilamang kaw di cellphone mau. Oh, nay. Tul-tulo dan kanta. Ayan, nakay nga tayo cellphone ko.
Apay, kabadong, umay ka manen agload. Ado tilod ko ita. Kasano nga agpaludak, Maray? Kit mapukpukaw di silpong ka. Naa, kasano po kaw ti cellphone mo? Ay, diyak nga rod mo, Maray. Ta nakariingat. Kit awan mo time. Ang mga nuin lamang ani marituyang. Saan mo't ka now? Iso nga'y mayak dito tersinam. Tama nga no nabatik dito idikalman. Aywan, may ka nagload dito tersi na kidikalman. Ngam, awan mo't nabati masilpon. Ay, awan na ya. Awan. Ay, panunutag man na nalaing no nakaibat tsak di cellphone ka, Maray. Mapukpukaw ka no, mat di cellphone ni Badong mo marituyang. Wan nga rod, Maray. In lamang mau. Saan? Apay ko mga ilamang ka. Naragsak ka, tawanan cellphone ni Badong mau. Awanan ti ka-textmate na. Ay, katuan na, Maray. Naragsa ka. Ay, si Kansa mo tinangilamang maray. Saan asyak, Maray? Ay kat, kasano nga rod, anapokaw di cellphone na. Diya ka mo akin kwa na. Bayamon nasaya at mutkit din no napukaw na di cellphone na. Tapno amunakan at tulungan. Again, bibiro kak mulat ha. Tapno awan may bagbagana. Birbiro kam dyan cellphone mo. Ay, huwin, Paray. Napukaw. Ang mga nunalipatam lang iti nang idulinam. Diyak nga rod malagi, Paray. Lagi pamunay Way, laglagi pagparay. Day tatirigat na nung medyo lumakay datao. Ta manang lilipat mo time. Aha! Malagip kon, Paray. Nasaya at malagip mo. Binulod mo kay. Siyak! Yay, apay kumaabuludak ti cellphone mo. Huwin, Paray. Binulod mo. Ay, di nakpapabasaw ta, jak binulbulod ti cellphone mo. Kasla binulod mo sa. Ita manday ta. Saan ka pa'y asigurado? Ta sa kunkunap. No saan mo binulod? Impadulin ko king ka. Tila ibagbagamot. No kaste, saan ko nga impadulin king ka, Paray? Saan? Tila ibagbagam. Dahito tinalawag, Paray. Awan ti impadulin mo kanya ka. Pulos! Apay, mapukpukaw di cellphone mo, pare ba daw? Huwin, Marimilya. Iso ti birbiro kay. Ay, saan mo abirukan dito, Ruar? Ang mga noodalaang mat idya unag tibalayaw. Saan nga taasi ka tinakapidot? Marimilya. Anya asyak, apay ko maamapidot kaw. Nakita ka kay tamagmag na idikalman. Wan, tanagapuak di tatersina ni Marikwanang. E di nagawid isumat ti panakakitam kanyak amagmag na. Ngam awan tinapidot mo. Amangan nga minun na tinag dito bulsa kay. Ay, awan napidot kaw, pare ba daw? Kano adaman mapidot kaw, sigurado nga isublikan ka. Ti pampanunutay, idi napidot mo. Hintad mo kini parenteng. Tanasabat mo kang araw. Na, unay mo't day tapanunot mon, pare ba daw? No adaman napidot kaw, isublikan ka. Apay kumangay, nga itad ko ni Kapitan. Kumpurmi mo ti pabasulan ni tata ba nga nangala iti cellphone na? Pabasulan na tupay. Uray siya nga raw. Imbaga na nga mga napidot ko kanaw. Pabasulan na amin ataon. Amin na masabat na, pabasulan na. Tiyamo kidi ka natinag na iti kalsada kat sa balitin na kapidaw. Nga ta. Nasayat pa. Tapno saan dan nga agap apa ka ni Marituyang. Kasimot ni Marituyang. Inal daw nga agong ungay. Gapo iti kasi cellphone ni pare ba daw. Anya tigatangam ka ba dong? Bagas, Maray. Bagas itan tigatangam, saanin alod? Saanin, Maray, tawan di cellphone ka. Ay ka nasayat mo't takanin nyo itan tigatangam. Talaga ka di asaan ko ang nabati dito tersinam di cellphone ko, Maray. Ay makaungot akong no kasta. Ay, saan ko naklangarudan? Ay, saan ka makaungit, Maray? Damdamagag lang, Mike. Mano akilo abagas tigatangam. Tuyan. At tuyan, di bagas ngayong pagatang mo. Kunak nulod man nun, tiginatang mo. Talaga ka day, asaan mo nga ilamang di cellphone ko? Kayat mo, tamakaungot akan ka. Ha?
Agkaraulit mo ngayon lamang ko dyan cellphone mo. Anya ngay kumatibibiyang ko ta cellphone mo. Kaya't mo tipang aura. Ay, saan ato yan? Si Kaki di, mate. Nagdamdamag aklang, mate. Ala, ingkagaraw, darasaw. Wine, mapanakaw. Ay, unay kamot nga minen tatabadong. Tanalipata mo ang trabaho. Gapo iti cellphone mo. Ala, ano sam tiyawan cellphone na? Marikwanang, umay kuman isubli jay ginatang ni Badong ko nga asay. Apay? Expired mo tayo. Anya ka mo tan, Maray. Tagla ko ka iti expired nga asay. Si ka man pa'y ti kaunaan ang nagreklamo, nga expired ti lakok nga asain. Talaga mo't nga expired daw. Kita akman, Daytan na expired ang nabayag daytan. kasano nga ibagam nga expired? Saanon anapgad. Anya, Sukat man dayta. sukatak dayto, ikat nakagudwa mo taon. Ta pinagasin mi jay kagudwa. Kat idiramanan may. Awan mo ramraman na. Sayo ibaga nga expired, ita ta nakagudwa yaon. Sukatam kiday ti may sakilo nga asukar. Nay unay mo daytan. Sukatam no di mo kayat nga iwaras tao. Ngaglaklako ka iti expired. Ha? Naa, Maperdi tinagan mo kas kagawad. Kan mapukawan ka pa iti customer, Maray. naa. Binot-boteng ko ani Marikwanang. Iso asinukatan na adagos iti may sa kilo nga asukar dyan sublik nga asayn. Ay na, naglaing ka talaga, tuyak. Di na amaw. Nakagarapon gayam jay kagudwa nga asayn. Di nakalibrita pa iti asukar. At dapat asintan. Siyempre, kastala ang ti dumiskartay badong. Malag timpla ka nga ruday ni ti kapita. Sige, mabit lang. Samita maun, damot asukar ta. Malas ka no ti agpanimay, kagawad. Kasano ajak agpanimid, kat nalugi akmanan. Ha? Apay? Anya tinakalugyam? Ni Marituyang, expired ka no, di ginatang nangasin. Iso nga imay na pinasukatan iti asukar. Anya? Expired nga assign? Oy, awan mo ti amok nga ag-expire nga assign? Sino kataklatan, tapno awanan ti Rirey. Kunana nga min apirgen na kano tinagan ka. Ay, imay na ka manin winanto 3 ah. Day nga ro ti pampanunutag. Dimla ko masinuksukatanan. May ang agsaw-saaw. Bayak man langan. Marwa mano kasta. Awan la siguro asukar da. Kasta nga ta. Wan kagawad. Patsyeng na. Nay, agpilpili kamot iti tinapay alakog. Ang mga noo may muntumanan isublen. Anya kamutin, Maray. Mabainak mo ta. Kasla di asin ngayon sublim akagkagudwan. Kayat mo agumata nga kuno saan. Kat gumatang ka na. Amukmut kay nga awan pa'y buwi na manong. Kasano nga mom? Tantan-awan nak ka de, di tabalayaw. Amuklatan, tasaan pa'y anak sayan dagitalakom. Agbuwe na mano ka nga rudan. Dua asupot at tinapay tigatangag. Sagay sa kamay, kinebadong kao. Nasayat no kasta, Maray. Kabarbaro dagita tinapay alako kat. Kaidil-deliver dala ang itay. Good. Kukwak daytoy adda palaman na. Kukwamot ni Badong daytoy awan palaman na. Aw, manuaman, Maray. Ay, sana naimas na ito ginatang mo at tinapay, tuyak. Kasano ako namasaan ang naimas? Kat nakagudwa mon ang nakagatan. Yung kay sublay, iyan nagkatangam. Isobleg manan. Wine, ibaga man na pirday. Kano may bibos mon? Sukatanday ta ni Marikwanang. Ay, mabain akaw. Si kanti mapan mang isublay no kaya mo. Yung kakidain, unay ka na ya. Nagdadakkel takagat mo. Kung dandanin maibos, ipasukat mo kita. Marikwanang, di kalilipnusan akagawat dito'y kabildatan. Ay, puno ka di day taki no nam, kabadong. Puno maray.
Aglalo no umisim ka. Ay na, kaskalatin ijer maray. Di nakman ang awan iti kasta. Hun gayam, kagapgapo ni Marituyang dito tersinak itay, imay matang iti tinapay. Way, namok maray. Kinan nyo ka din di tinapay. Pinapudno na. Isuday ta, ti umay ko isublay. Anya, Umisim ka di maray. Ano saan ka lumaan? umay mo man ni sublain. Ne, itak lang amang isubli Naperdi nga min dayto tinapay maray. Ay, sa anak ang mamatay. Kabarbarula na kita tinapay. Kaya't mo ang makita ti pamanagnag maray. Kauwan, kasapulan nga ipakita yung kanyak, jay pamanagnag. Dayta ti pamanagnag maray. Umay mo isublay, day ta nagbasitan anat da. Idi kinagat ko na minsan. Jak nadlaw ang naperdi gaya main. Idi may kadwa. Jak lata nadlaw. Idi may katlaw. Ijayay. Nadlaw ko na naperdi gaya. Ay, sa anak ang mamati iti day tay bagbagam. Payasan mo apat yan maray. Kano naglawag nga dabuot na. Awan ti makitak abuot na. Kaya't mo asawain saan mo asukatan. Apay kumasukat akat danda ni maibusan. Saan mo gaya makayat asukatan Apay, papanam, Nakagreklamaw. Mabalinaya ti kastamay. naa. Napirdi ti tinapay ala ko ni kagawad kunam. Wan pare, naperdi talaga. Anya nga iti kayat mau. Ipasukat mau. Wan ko maa pare, ta naperdi may. Unang ang dandan ni maibus maon. Naperdi nga rod pare, siyak ka ditipat yan. Kaslasaan mo't anapirdi iti panagkunak. Ape asuruan na, kit kabisadok tinapirde, kin saan at tinabay. Saanin na kaya't asukatan ni kagawad kuan hang dayta. Ay, sana mabalin na pare. No iday, kaya linukatam ko ma, kat nakita nga dabuot na, ingka kumain sukatan na. Saan ko nga rod mo anakitan pare? Ang kinit tabak, ang nagbuot gayam. Anda kinitab mo, dandan ni pa'y maibusan. Unya rod. Ay, una yan. Kanya makunam ngay pare. Kwa. Anya nga tangan ko. Nagdodua ka pare. Ha? Kaya mo asawan, ayaw ng pailaang may ni Marikwanan. Daputa kagawad mo. Naa. Ay tapno awan ng tiado arire. Yawat mo kanyak titinapay. Atoy pare. Kahit ananum ngay. Kanag akasto. Ninay. Ninalngal mo mutin pare. Hapa ngay. Awanan na, ti pasukat ka. Saan kan nga panagisukat? Ikan kalangan iti kwarta nga igatang mo. Iti kaslapungan at tinapay. Anya. Kasta ati kapitan. Na. Nanakam. Naanaws. Kin manangasay. Talaga? Agpaisuan na nakamakin na anusak. Ay, uwin paray. Bili baking ka. Oh! Amom nga urnosay. Dagiti rumso ariray. Dito barangay mo. Na. Mala. Yawat mo nga rutan. Yung kwarta nga igatang ka. Iti tinapay. Tama panakaon paray. Nakagatang ka, iti baro at tinapay. Why? Inikanap ni pare inteng iti kwarta. Nagswerte ka matang. Ay, kauna. Iso nga no at da sumarunong ay pasukat mo. Mapan ka pa'y nga umuna kini pare inteng. Nagsingputan ni Kapitan Nukasta. Una. Nan, ramanakman nga rod, day taginatang mo at tinapay. Ay, sana mabalay. No kaya't mau, mapan mumit isukat day taginatang mau. Isukat ka, kat kinan kaon. Marimilyang, nanggatangam day tapaldam analabaga. Apay, di mo pa'y amaw nga aglaklako ni Marikwanang iti ukay-ukay. Ijay mo aginatang? Wun maray, adaw tinagpipintas alako na. Jak nakita. Ay kat mapan ka, takaluklok at nagitilako na ita. Kastaya. Wun, ingkan, tama nga lumaunaan na kati sa balay. Kukok day ti apalda. Gatangak day tao. Ay, umay mon bayadan Marituyang, tapno sanda ka nga unaan ti sabale. Ay, maray, narigatan. Adamot kasta apalda ni Marimilyang, ngam nalabaga. Ay siya ngay maray. Anya akulur day tinapilay.
Day ta color yellow. Ayun, gayam. Kat gapo ta color yellow, nangingina. Apay ngay mo't anangingina. Ka color yellow nga raw. No ngay kolor na labaga ti ala. Awanan ti color na labaga. Mala ibagam nga rod numanaw, tabayada ko, uray nangina. Anya ti makunam ba daw? Bagay ko kadimo lang deto'y kolor yelo apalda. Nangalami ti dayta. Ginatang kaw di tatirsina ni Marikwanang. Aya, Bagay ko niya. ay uwanin na. Bagay mo. Anya pa yung ngay, ti maibaga. Usarag daytoy no agpaili Agam niya. Kitay, tamang ano alain na iti karuba tayo, nga galala iti kumkumpurmay. Ay, wala niya. Mumutin na kita, karuba ta. No, da maibilang a kursunada da, alain dalatan. Sapay nangina ti pinanggatang ko ditoy. Kat ikama, iti pakabigbigan na. Ay, wag. Anya nga tano suratak jay gayadan na. Anya nga, iti surat mo. Tuyang labadong. Anya, paldamday ta, apay nga iraman mo nga, tinagan ka. Mala, jay lang arudnagan ko no di mo kayat ti mairaman. Isurat ko dito iti tuyang kaborlisan. May mayat pa'y. Kadadakkelag, tapno sa anda atakawan. Ay na, wow, Marikwanang. Ah? Nagpintas mo tanday ta suot mo abistida. Bagay kan ka. Nakita iti karton, Mare. Isu nga inalakon Imbag lang nga damat gunggunak nga aglaklakaw. Adapay ka di kasta, Maray. Apay, kayat mao? Ay, tayo agpadpadat ako, ma. Adda, Mare. Gatangam nga rudo na, di may isa. Ay na, ibaglakit na yung tada kapadpada na, Maray. Wan, addan pagpadpadaan ta. Inton bigat, no agpaili ta, isuot ta daytoy abistida. Adda amok nga umapal. Bayam nga umapal ni Marituyang. Sana balay, tadamat nagatang na apalda. Bagay na kaday. Jakpay nakita nga insuot na, Maray. Damari milyang kan Marikwanang samo dagiti agururay itilugan iti paradaan. Wait, isuda. Apay aya. Nakabistida dan samag. Wait, nagpadpada da, iti bestida. Siyak nakapalda aklang. Kit man anungay. Kaya't kumutikas siya abistida. May mayat day tapaldam. Tada nakasurat, anagan mo, di tagayadan na. Mapan kunto isukat daytoy kini Marikwanang. No kaya nasukatan na. Tapay kidinasan. Marikwanang, simangpit kan anaggapoy jay ilay. Damagang pailaang kat kitkitaan naklangarudon. Nakita kayo ngamin itay kin ni Marimilyang anagpailay. Inuroray da ka, tako namin nagpaili ka mag. Agpaili ako mamag. Ngam nakita mo ngamin ngagpadpada kayo iti bestida kin ni Marimilyang. Ay wan, Maray, ginatang na di kapadpada ti bestida. Kaya't kumutikas ta bestida, Maray. Ay, awanan Isubli nga ron dito palda ginatang ka. Isublim manan. Di mo kunaan, asan na mabalain. Unay kamutin, Maray. Isublem, kat kunam asinuratam day tagayadan na. Sinuratak tapno saan abigbigan dagiti karuba may. Saan amabalin nga ipasukat mo dayta? Ure agdarom ka, wano agreklamo ka. Saan amabalin? Ayan ni Kapitan Maray. Adday di barangay hall. Mapan ka ija ayan na. Nawaya kang agreklamo ijay. Ay! Nasakit ti ulo kada kayo kani Pari Badong. Apay ngay magkapitan. Tunggal ada reklamo yo. Dito'y lataayan ko ti papanan nyo. Kat siyempre si kangarod ti Kapitan. Ano sama? Sinuratam nga rodan ti bestida, isukat mo pailaan. Ay kat kartibo nun aji gumatang. Ay uston, look, wen nyo ti tao. Ay, maudin da ito'y atulungan ka. Mauday, Kapitan. Kitay man, nagadupay ti nakapila nga agpatulong kanyak. Simingit ka manin. Itay da pa'y ang nakapila dagita. Ay. Kastaya. Wen! Ay saan mo nga isukat da itaginatang mo apal da?
Ta ang mga nusika pa ti reklamo ni kagawad ko nang. Ay agruam ka. Ay na, Marituyan. Urean niya pa iti aramidam nga agsirip-sirip dita. Jak sukatan dita sinuratam apalda. Sirsiri paglaang mat ano Ah. agong unget ka. Asino kumati saan ama kaungat iti dayta nga style mau. Isungarod abal-baliwa kun maray. Saan kun nga isukat tabagay kumaday to palda. Kita amnay. Kat talaga mo't abagay mau. Ah, sige man. Agpusipos ka pa'y maminsan maray takitaag man. Ahap. Oh, Ah. oh Oray bakit la agbalon maray. Wag. Ah. Mayat, maray. Bagay mo. Hay, sinuratam itinagan mo, ita ipasukat mo. Ay nanatoyang. Saan mo ngamin alukwen ti padam a tao? Tapakadadaalan, kan pakaibabain ang mailagay na. Badaw! Ayan, Mau! Umay ka man dito'y kusina. Apay aya. Ingka man gumatang di tatirsina ni Marikwanang. Apay no sika kumangnyay. Na, kit-kita ang maglutluto ak. Sika, nakatugaw ka laang mag. Ururayag nga rod ang makaluto ka. Kasapulak nga rod tiri ka daw. Iso timapan mo gatangang. At titilistaan dagiti gatangang. Anya, Ricardo lang, ilistan pa lang may. Anya ti panagkungkunam kanyak, kabaw? Tapno saan mo ang malipatan? Anya dagito yung listam ngay. Ay sos, di mo man mauawatan nun. Nakasurat dita. Tiping alaya, dos nga. Wine, wine, saan mo nga ulit-ulitin nga ibaga? Ayan na yung paggatang ko ngay. Dayta, 5 gasot. Ina, 5 gasot ko naman. Mala, mapanakaw. Darasama! Mayak man gumatang iti arak kin sigarilyo, maray. Sa bagay, aldaw mat, iso ang mabalin ti aglako iti arak. Apay, bawalin aya, maray. Nurabi ila ang abawal ti aglako iti arak. Aya, adto, iti bayad ka. Nay, ado ti kwartam itaa. 5 gasot ko naman. Wen, maray, inigkanak ni tuyang ka. Igatang mo amin iti arak day tao. Ay, kadwa na. Kasta, ti panang dungo kanyak ni tuyang ka, maray. Ada ka di kadwam dito'y paradaan, kwarag. Awan, tata. Napan nagitulod iti pasahero dagiti kakadwa ka driver. Ay, kita ginom ta. Ah, una. Isumat lagayam nga daigam mo nga arak. Kahit paginuman tangay. Iyay kumaawan ti makakita kay. Di talikawd. Awan ti makakita ka data dita. Mapantangaro dahin. Tapno makaaduta. Marikwanang, nakitam ni Badungkaw. Kano imay gimatang iti arak dito tersinak. Arak, timay na ginatang. Wan, maray. 5 gasot di kwartana. Ako na nga inted mo. Ay naglokon day jay abadaw. Apay aya. Linukunak manan. Ricardo ti kunak nga umay nagatangan. Ay sos. Kat arak mo ti ginatang na. Kahit sa dinungay tinagturungan na maray. Kalpasan na gimatang iti arak. Nagdiritso matanag na. Ay, sa dinungay ti pang biro kakenkwana. Tata batang. Kaslan na barte kakamatain. Saan ka pa yan nabartay? Sige lang, shot, kwarag. Nabarte ka ngarudain. Pag ko naman nabartagan. Makakangkanta matain. Saan ka mabaling nga kanta? Ang mga nod na makangagking ka. Apay ayan wada makangag. Kit nalaingak mo't nga kanta. Mangag ni Nana Matuyang. Maamuan na nga dak dito. Ewan gaya man niya. Ilam-lam mga gayam ni Nana Tuyang. Kahit ko talagang tiyag kanta. Sige lang, aginom ta. Ah. Mayam day ta kanta-kanta. Ay, kit, na. No isuti ko na.
Maray, saan ka pa'y anakaluto, kunam? Ay namaray, saan nga raw taimbaong ko ni badong ko agumatang itirika daw. Ngam sa bali mo't tiginatang na, kat aging gaita, saan pa'y anagaway. Anya nga'y tiginatang na. Arak ka na, kuna ni Marikwanang. Ket, saan ka pa'y ngarud anangan? Saan pa'y amaray, takasapulak tilaya, asain kandad dumapay arika daw. Ay, nulaya, kas kadaasen, kanda dumapay arikadaw, adda dito'y balay. Ikan kalatan Ay na, agiamanak nga rod, ano kasta maray? Ay, ginastos amin ni badong ko jay inted ko alimagasaw. Ikam tumat ngamin itidakkel agatad. Jay barya lang ati itid mo, tapno saan ang makapanunot nga aglukaw. Ay, saksamutan din na bartag. Wala. Ah, Kunamitaya sana mabalinti mabartag. ay, nagadumay ngamin di ininumtan. Pag kunamita na bartakan. Ay, makakankantak butay. Nagpada tangaruda na nabartaka. Takas tamot lang ti marikrik na. Ay, nagkantata na. Una, pigsan tatag kanta. Anyat klase ataw day ja akumparem. Imbaon dala ang amapan gumatang itirikado. Anggam sa balimutan tinapnapanan na. Sino tidakdak ka matib akong pare? Ni Badong Da. Aging gaita saan kanupay anagawid. Ha? Napanan na ngay. Birbirukan nga rod ni Marituyang. Ay naglukon day taaw. Napan kanugimatang iti arak di tatersena ni Marikwanang. Ay, kita mantikas jay nga aramid na. Imbes arikado tigatangan na ang arak matan. Napan siguro naglimang anaginom. Ay, di mo tultuladan da di akong parim Ada ayamat inararamit ko akasta. Ibagbagak laeng, tamangan nutuladam. Idi imbaon na mapan gumatang iti sabon. Insublik pa iti baryam. Oh. Yang saan mo't asabon ti ginatang mo? Ha? Ay, saan aya? Suka ti ginatang mo. Ay, adu nga minti pampanunutak. Iso analipatak. Na, Iso adinak ikong kumpara ka ni pare badong. Tasabali No saan pa'y laang nga agawid ni badong kaumaray. Mapanakon ag-report ijay pulais. Agawid day jay mare, ay unayin adaanag mo aya. Kat jay ngay limagasot ko, kasanaw, inutang ko pa'y day jay ijay bumpay ajak pa'y nabaybayadan. Ah. Hindi ko na sana pinagmasdan Na, ang iyong ganda. mangmanggag mo day jay mare ay. Un maray, Ang akan hindi kanta na mo. rin pinansin pa. Apay, di mo maibusisan. Bawat ngiti Na. mong may gayuma. Badong kau. Agjojowi da kan di kwarog. Kat madlaw an nabartekdan. Sigay, tatuntunot no sa dino ti pagkankantaan da maray. Ijay sa laod. Saan maray? Ijay daya. Ijay sa abagatan, mare. Ijay amyanan siguro maray. Na, nagrigat mo't atuntunan, mare. Makaulaw. Ay, nabartekdan sa. Dungan, anda nang kung agkankanta itay. Di aya. Kasang sangpat ko lang amin ta nag-itulodyak ti pasaheros ijiele. Tuntunag man no naggapuan day tangag kankanta. Saan pa'y ngamin kat anagaw awid ni Tatam Abadaw? Diyak matlaang nakit-kita iso na. Kano naginumdan sa kinikwaraw? Diyak mat nasangpatan ni Shep. Awan mat dito'y paradian. Ada mat dito'y tricycle na nga nakaparadiad to'y nga. Malatay nakbirukan ni Tatam Abadaw. Babay amon. Tano makitak ni tatabadong. Ibagak nga agawid nga dagus. Warag!
Agree ka? Abaya, Tata Badang. Saan ka di nga kan-kanta, tay-tay? Gatuan, nalpasan na di kantata. Damaga nga rin ka no nalpasan. Nakaturog akmatain. Ay, sandan sapay nalpas kang kanta ita. Di mo piksante aksaw, Tata Badaw. At maangot ko nga umas asidag dito'y ayanta. Ay, sas. Mga nunin na namatuyang daytan. Aglamang ka nga rodan Sa dinugay ti paglambagak. Hindi to'y sirok ti lamisa na pagin inuman ta. Sige. Partakam, umas asidagan ti mga angot kao. Di na ka ta makita dito yan. Basta di ta kalatan sirok ti lamisaan. Awan ti makakita ken ka dita. At da magic day ta sirok ti lamisaan. Uy! Adya kayo gayam laang dito Di mo pigsahan ti agsa utungan. Ay, unan niya. Way, aglam lamang mat ni tatabad yung dita si Rockte lamisaan. Ay, kung namin nun ni Nana matuyang ti umas na sidag. Ay, katno, biro ka na ka. Ay, inakman ibaga nga adya ka dito likod ti paradian me. Ay, sana tungan. Ag-awit ka kanon. Ay, diyak kayat. Ginom tayo pay. Mapan ka gumatang iti ara ngay naman tayo. Ikang ka iti kwarta. Ang di mo ibagbagakin na matuyang ah. Ay, sige. Naguray ka. Taitad ko king kajigatang mau. Ado ti kwarta ni Tata Badaw. Agawad, gumatangak man. Ay, apay nga ita kala makita. Umay ka man dito ang tungan. Ay ayaban na ka ni Kapitan. Ay, apay nga, kapitan. Eh, saan kan samot na makitkitan? Agpaspasa di ak gayam. Ay, anya gatangam. Eh, mabisinakin. Itayak pa nga agur-uray, iti mangilibre kanya. Eh, gumatang ka man iti merienda ta, tungan. Kuha nga, kapitan. Eh, kagawat ko nang, ada mangilibre kanya kun iti merienda. Ay katswerte ka Kapitan. Ay, ilibrik ni kapitan iti merienda ko naman. Ay, salbak. Ayan na ngayon dyan. Baon ta gumatang iti ara. Wan nga raw, Tata Badaw. Nagbayagan na napanggimata. Nayaw awan sa matain. Ang mga nun na itulad mo't kanya ka. Kahit mo sawang, nayaw awan kamay? Napanggimata ang angang binukbukudan nan. Ha? Ang mga no kastangag paisaw. Nantutrinak ah. Kasmut lang nga iti inaramid mo kininana tuyang. Malang kasulutan ko araw. Ada, nagmayat no, ada mangilibre kan ka iti merienda. Ay, mayat nga talaga. Kanayunak nga, gistambay dito itersi na ni kagawad ko nang. Ngam itala nga ada nangilibre kanya. Ay, siyak diata, kapitan. Eh, di kwa ngay. Umaymat kumatag, palibre akin ko na. Ay, uwan. Sa bagay, adi pa mat kay di kwarta. Hoy, tungan! Ur-urayin da ka kini Tata Badaw. Uwan gayam. Anyang wun gayam, tungan. Imbaon mi ni tungan nga umay gumatang iti arak ang kail. Eh, imbaon nyo. Imbaon mi kini Tata Badaw. Eh, ayan na day taaba daw. Ha? Kwa? Itay pa abir-birukan ni Tuyang. Ha? Ay, kwa? Kadwak nga agin inaw mang kail. Ay, ayan na, tay bagak nga gawid. Agdandanag ni Marituyang. Ay, di nagkuyo din na paray. Bayaman magnaak nga gawid. Eh, naskan aguyo dun katapno mapilitan ka nga gawid. Hayak pa'y nga ron makawawid paray. Na! Eh, saan ka makawawid, kitni? Nasipngitan. Wine, napudot pa lang ti ulo ni Tuyang ko ita. Ay, basol mau. Apay ngamin adi mo ginatang ti ipagpagatang na. Ha! Datan dito'y balay mi paray. Na. Ay, Mare! Hu! Adan ni Paribadong! Ay, agyaman na kapitan. Tainyawid mo dito'y balay ni Badong. Eh, una. Kahit panawan naklatan paray. Ay, anya pa nga taramidag. Ay, pang-urin na ni Tuyang ko paray. Da. Di na laki may salakan ay. Eh, kat basol mo gayam.
Ay, di, tanggapin mo ang dusa mo. Umunag kan ba daw? Ha? Saan ka nga ungit kanyak tuyang? Umunag kan kunak. Ay, sus. Delikado kan ba daw? Hagsagana kan. Ricardo jay kunak amapan mugat hanggang ngam sa bali matinararamin mo. Ay, kuhan, nayaw awanak nga ron tuyang. Kanya nayaw awan. Ah. Narigat ka di abiro kan jetersina ni Marikwanang. Kaadalaang mo di tasangwanan ti balay. Ay, una niya. Na, tamapan mo pa'y latan-awan. Sigsigaraduak lang, ano tatayan na? Kas ka lamang luklukaw. Ha! Inton maminsan, saan kan nga ibaon amapan gumatang? Tapay ngay. Si Kaki Dimay, na minsan na lamot na nayaw awan. Si kan ti agluto, tasyak ti mapan gumatang. Nay, tapay ngay. Baliktad sa Rumbang lang, sayang ti kwartak no si katibaon kaw. Ay na, tatabadong. Noan niya ti imbaon ni Nana Toyang kan ka, iso ti aramidam. Tapno agin naawatan kayo na lang. Ay na, ay, nagmayat ti makimarites niya maray. Wen nga rod, Maray. Saan ama puputan ti oras? Katnay, panagluluto gaya man. Alas 3 pa'y laang mat iti malam. Agluto kan. Ay, nay, nasa papay nga agpaiso ah. Panagmimerienda ko ng kidi ah. Ay, wen gayam. Dandanik na lipatan. Ay, anya nga iti mamerienda di tabalayaw, maray. Awan nga rod. Iso nga ayabak ni Kwarog, tamapan gumatang iti meriendaan ta. Ala, payapayam nga rudin atanay, medyo mabisina kaun. Aguray ka, tanay. Ada lumablabas anangisit avan. Ha? Nangisit avan? Na, abay anakigtut ka. Ay na maray, agal-ala iti bakit na ita. Anya? Aglamang kan, darasam. Ay, kunak man no ubing laang talalaan da. Patigayam bakit itan? Ay, saus, delikado ni Marikwan ang ijetirsina na. Na, ay, alaan da nga ta. Apay katasaanan ka baka mutang. Katno ba akmat? Kwarong, nakitam ka di jay nangisit avan alimabas dito'y balay. Apay ayaan, tay. Katno naglemlemeng kami kaninanam atuyang. Ha? Apay ang naglamang kayaw. Katno agal-ala iti bakit dayjay avan. Sana ka madanagan. Bakit mo't gayam ti alalain da? Ay, ingkamankit di kitaan ni Marikwanang no adda pa'y di tatersena na. Apay ang tay. Ay, amangan no inalan jay nangisit avan. Kagawad ko nang. Kagawad. Oh, wadak dito. Yang payaya. Ay, nasayat at da kagayam dita. Umay kakitaan, no adda ka pa'y lang dito itirsinam. Ka, sa dino kumaaya ti papanak. Kat no adda ka no van nga agal-ala iti bakit. Van nga agal-ala iti bakat. Isumat ti ko na ni Auntie Kabanang. Nay, awan mo ti kasta nga mau. Ay, agan-anad ka kagawad ko nang. Ado ka nun abaka iti inala day dyan nangisit aban. Ay na, nangisit pa imot nga rod awan. Apay, oray nga tabaak, alaan dalat ta. Kunamot ni Ante ka basta bakit. Nay, nangisit mo't awan day ta lumabas di ta kalsada. Ay, aglamang ka kagawad. Iso day ta dyan agal-ala iti bakit. Ay sus, magkapadahanag. Ay, badawng! Badawng! Ay, apay, makapadanag kamay. Ay, ilamang nak, badawng. Naapay, aya. Basta ilamang nak, darasam! Kapag ilang mga kinggangay. Ay, nagbayag kan, kat daytan di nangisit avan. Ada nga, paiso nag-isit aban di ta kalsada. Si Mardan di ta higayt. Agbirbirok dayta iti bakit nga alaan da. Ay, sos, ay, narigat ay, nualayin na ka. Awanin natin ang luto ti kanek. Ay, umay ka, taisil-sil ka ni ta kabinay. Ibagamot ano awanan di nangisit avan ang nagparada di taigit ti kalsada, kwarog. Ah, ayun gaya man niya.
Nalipatak matan nga imbaga. Awanan dyan ang isit avan, kagawad. Ay, si kakit dimod. Ay, nagbayag mo nga imbaga. Nagrigat aglamlamang. Kapampanaw na lang, Mike. Adda ka di tao arimwar itivan. Awan mo't nakita ka rimwar. Inasitgam ko maa. Jakayat ngay. No ngay sakti alain da. Kasano ko maasi ka? Kat kunamot abakat laang ti alalaan da. Narigat ang timayramraman, kagawad. Ay, sa dino ngayon tinagturungan da yan ang isit avan. Kumusta nga tanda giti padak ababakat? Tuyan! Hoy! Rumor ka dita ka binitain. Awanan dyan ang isit aban. Sigurado ka nga awanan. Way, nawaday. Nagpadaya. Ijay ti pagbirukan na iti bakal. Kit bayam ah. Taado ti bakit ijay daya. Apay, talaga bakit lang. Talalaan da. Katun mag, bakit lang? Ay, pati ko malakay mo ito na. Taalain da ni Parinteng. Sigurado nga da di barangay hall na ita kapitan. Tiyat mao nga alaan da ni Kapitan. Asino ngayon ti Kapitan tayaw no alaan da? Ay, katumatik asa ko na. Ay naba daw daksang gasat. Napaay manunday tang arapaap mo. Tabakot laang tal alaan da. Di ba nang? Aglamlamang kakaday. Ay, wen kwarog. Ay, nakita nga mi dyan ang isit avan. Rumor ka ditan. Awanan dyan van. Ay, nasaya at matno kasta, kwarog. Saan siguro ngagsublipay dito'y day dyan van, antay? Day, apay anak ko namti kasta. Una, tawan makita da bakit di tayo amaalat ah. Ay, wen tanaglemang kami ababakay. Apay nga tangal alaan dati babakay. Anuan da nga ta eh? Day tamot nga rod ti dakkel aburbor sa kanyak. Ammo nga tan ni Uncle Kao, ti may papan iti nangisit avan nga agal-ala iti bakay. Kuya, kapana ko na di bangkat. Sumurot ka. Na, amom nga addavan nga agal-ala iti bakit parwaran na kidain. Nay, apay, saan mo kayat asumurot nga agbangkag? Ngam numapan ka makikaro baka dagiti ko kumarim? Awan may kabutang mo. Narigatan, taadan dito'y kabildatan jayvan. Apay, kayat mo nga alaan da. Ay, saan mo ta? Di awanan, dituyang ko adungdung white, no alayan da ka. Ay, mala, makamukan ijay bangkag. Kat no adagdamag kan ka, no sa dino ti ayan ti agnagan iti tuyang. Ibagam adi mo am-am day tabakag ta. Ha? Tapay ko mabirukin da ka. Si kapay may, ti paginteresan da. Siyempre, bakitak nga raw. Nagdamag-damag dagitan. Am-am muda amin anagan dagiti babakit dito'y kabildatan. Ah, ayun na niya. Dito'y kalayan nga rod balay. Tasya ako, ti mapanagtrabaho. Nay, nakadali ka may dito'y ruwar ti barangay hall paray. Ay, agpapaanginak nga ron. Apay, awan angay, di taunag ti barangay hall. Ay, napres-pres ko itirwar ah. Ah, paray. Nadlaw mo gayam, di nangisit aba na limabas dito'y barangay tayo. Apay, adaya. Nay, kunak man no amom amin na mapaspasamak dito'y barangay tayo, pare. Ay, nakaturugak siguro. Ay, apay aya. Ay, agasam day tangay. At dagal ala iti bakit dito'y barangay tayo. Angam sika, nakaturog ka lang. Ay, adagal ala iti bakit? Iso nga rod jay ko nakingkaan ang isit abahan, pare. Ewan na damdamag ko. Ay, naudi ka iti damag, pare. Si kapay mo takapit ang tibaudi iti damag. Ayan day taan ang isit avan. Nay, pabirukam kanya nga. Ay, jak ipalubos nga adda agbasak-basak iti barangay ko. Imay dan, naudin ti aksyon mo, pare. Ha? Kit day to'y laing ti may baga. Anya day ta? Naskay nga gridam kayaw. Taday tanang isit aban. Alain na amin na babakay dito'y barangay kabildatan. Patigayang bakay. Kumawon dan. Inteng, sa dino ti papanam. Ay, mapanak iji balay ni Kwarog ta inak makikapay. Eh, kit si Kangay. Papanamot. Ay nakmat ijay teresena ni Marikwanang. Ha? Ta kumusta agman? Aging gaita, agdandan agakpay laeng kay.
Madandanagan ka iti ibagbagada ang nangisit avan nga galala iti bakay. Ang patpatsam. Kaya't mo asawan, saan ka mamatay? Jak pa'y nakita dahi ta nangisit avan. Ay nakita mi kan ni Kumari Tuyang. Ay nangisit talaga. Saan ka pa'y laang mamatay? Agal-ala kano iti bakit? Win nga road. Kung kunan ni pare badong dahi ta. Among betin dahi ka nalaing nga agaramid iti istorya. Ni Marituyang tinakangagak, idi may ijabalay. Mamati ak ano bakitak nga daalaan da bakit? Na, urayan pa'y laang nga daalaan da abakat. Jak nga ron mamatay no istorya laan. Ay, no syakla amay sa, mamati ak iti dayta nga istorya. Apay, naggapuan ayan dahi ta nga istorya. Imbag kumamot no pudno. But nga na kailang ababaka. Daytoy ka tirigat na kapitan, no adda maiwarwaras adakas nga istorya. Ay, urasi ka, apektado ka. Katawanan ti gumatang dito tersinak. Ay, puro babakat ti umay gumatgatang. Kaduan na ababakat ti umay gumatgatang. Kaadama dagiti ubing. Babalasang. Babaro. Lalakay. Mabuteng dan, kasanaw, ti agwarwaras adamag. Agraman kanumot tendag iti lalakay kat alaan dan. Day tati ko fake news. Damagak man, kapitan. Pudno aya nga agal ala iti bakat di nangisit avan a lumablabas diti barangay tayaw. Jak mamatay. Tadyak pa'y nakita day ta nangisit avan. Ay, nakita, kapitan. Talaga ang nangisit avan day jay. Nakita, nga day nala na abakay. Awang makiiday. Bilagayam. Di ka mamatpati. Aginggat di mo makita nga agala da iti bakit. Ay, ngamsaan lata maikatinervyos kaw, kapitan. Laklaka aya ti alaon ti nangisit avan. Ay na, di ka agdanda kagawat. Tapay. Ang mga no sanda kayat nga alaon ti baak. Ay, sapay ko mga ron atakasta. Sa tiyang sirip-sirip di tatawa, Tuyang. Tadyak nakita itay di nangisit aban na pagbutbut nga. Awan tinagdamag ken ka, no sa dino ti ayan ka. Awan, Mike. Ay, imbag lakit dahin. Dadag mo na ya. Laklaka nga iti makumaw. Sa bagay, rumbang lang, nagdanag ka. Tadyak kapitan tayaw, di namaw ti mapaspasamak dito barangay na. Ay, di namaw. Saan nga raw? Kasano? Kadya lang maturog may tararamidin na. Ay, unay matan ni kapitan. Rumbang ko mga lain da. Saan ada kayo ababakay? Sino kumangay? Dagiti kapitan na. Saan na mo ti trabaho na? Ni kumakumpare ngayon teng. Maturog lang, tamo na. Kapampanaw laang ni Marito yang dito tersinak. Ay, nagapapura ang nagawid. Nagtureda na rimwar. Nagpartak nga ro na nagawid. Siyak, imbaw nak ni ante nga umay gumatang. Ay, kwarog, ginanggisit afan. Dajay, oh. Ha? Sinardengan na ni Nana Tuyang. Kidamaw. Linaw katandan Jerry daw, Tivan. Nay, doa lalaki ti rimwar. Ay, sus, alagan sa amot ni Nana Tuyang. Ay, pudno gayam nga agal-ala iti bakat. Ay, kunak no chismis lang. Ha? Amo kong ti aramida kagawad. Ay, jak makapanunot, gapo iti nervyos kaw. Awaga kadagos ni Uncle Kaw. Ibaga nga alain da ni Nana Tuyang. Darasam, sakbay amala daw ti amin. Sino kayo nga basak-basak dito barangay kaw, ah? Ay, imbag tadakan, kapitan. Kaya't dak nga alaan dagitoy akumaw. Anya ako mau asasawa mat. Batan nyo ti kumarek, nay. Nabayagan na pirpirukin mi dahito abakal. May rupaan mi ngamin. Ha? Iso ni Tuyang. Sumat, ngam agure kayo. Apay abirbiru kanyo ngay, oh. Ket no dakkel ti utang nakada kami. Ay, na, kapitan, di mo patpat yan. Kumaw dagitaw nga agal-alay ti bakal. Ay, ipakita yo man kanyak ti pamanagnag adakkel ti utang nakada kayo.
Jak ipalubos nga basta latan alaan nyo dayta ako mare. Wan, Kapitan, saan mo nga ipalubaos? Pamanaknak gayam Mabiit lang. Yap! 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 Ayan da kiti kalaban ng kail. Ayan da! Kalaban mo't asasawam. Ah. Iti adada, naglamang ka di talikod ti dakil akayaw. Ay, son mo tanggal. Agtay-tay mingak lang. Kinasarita ka, dagiti naglugan iti nangisit avan. Dandanida inala ni Nana Tuyang. Adam gayam utang ni Marito yang kadakwada. Anya? Ay, inlemangan ni Marito yang ja utang na. Iso sinurot na mo dito'y barangay tayo. Ay, anya matan ni Nana Tuyang. Binutbutang da tayo lang. Kinasarita ka, anaskan abayadan na ti utang na. Tapno di da surot-surotan. Kat kasanungay, Mare, nakabayad kan iti utang mo? Wan, Maribanang, binayadak kami ng tapno sardingan da kun asurutan. Ay, si kalaang matgayam ti kasapulan da. Ay, pasensya kan, Amaray. Tanay, nairamraman kayo pa'y. Ay, narigat sa mo't aglemlemeng kunamsa. Tila paglemlemeng akno kasta nga addaday ta anangisit aban. Uray siya nga rod, Maray. Tila pangisil-silsilan kanyak ni Badungkaw. So ano adda utang mo, nasken abayadam adagos, Mare. Tapno saan da ka nga umay tontontunan. Sa mo ibaga ako umawda. Ay na toyang. Gapuken ka, napabut nga dagiti padam ababaka. Ala, agbayad ka ngaming iti utang mo, adi mo kat ilamangan. Dito iti pagsarakan mi kini Miss Lady Lane. Tikas la Diyos at ilangana anam-amok iti pisbaw. Adda nagsardang ajay. Kat... Ay! Adda nagdisag ajayks. Iso siguro dayta ni Miss Lady Lane. Ay! Mace! Si kakadi ni Miss Lady Lane? Apay ang nakaabungot ka, Mike. Ha? Anyangay dayta. Karton, Mike. Anyangay di nakasurat. Ay, basak man. Hold up daytoy. Ha? Itad mo amin a kwartam ita kanya. Yay! Nawanin ang Kyle. Na-hold up di kwarta. How much amin ti kwartam? Sa nga 10,000 pisos amin tayo dyan, Kyle. Ay, sus! Apay nga men amang itugot ka iti kasta kadakkel. Ngun nga raw. Taplandok nga ipasyar ko kuma ni Miss Lady Lane. Anya? Mapan kami kumagdit ijay ilay ang Kyle. Awan nga rin doon na may saan nakadayta ang Miss Lady Lynn. Sa dino nga min, tinakamuam dayta atao Namamok iti Facebook ang Kyle. Ha? Kasladyo sa tipintas na. Iso naging tirisa ka makisinarakan kwa na. Ang anyan. Mas daawakan ka. Namamum la iti Facebook. Tagtalakan adagaos. Kanya nga ita. Huldaper pala. Ay, nasken abagaam dagiti kalugaran tayo, inteng. Bagaam ida asaan da abasta agtaltalek a makisindarak iti asino man amaam mo da babaan iti Facebook. Ay, bayam. Tay palagip ko dayta inton maangay ti meeting. Ay, iti kastoy akinarigat ti panagbiag ita. Nagadon dagiti dakes a mapaspasamak. Huwag nga ron. Nagrairan ti dakes a pagkwartaan ita dagiti daduma at tataaw. Ay, talaga akasta, inteng. Ay, nagraira ti kinadakes dito lubong. Ay, dahito ti dakes na. Sobra launa yan ti kinaado ti tataaw dito lubong. Tila aramidin da. Naa, rugyam ka di manan, inteng. Ha!
Ay na, kaasimot ni Kwarog. Ay, yamangan mo no sa bali lang ti tao anang hold up kagawad. No sa balay, kasano nga rod nga amuna ang mapanijay ni Kwarog. Malas siguro mitah ni Kwaraw. Nya pa ngay. Kaapay nga rod nga umisem ka. Ay, winan niya ngagpaisaw. Kasta lang ti biyag amaray. Ay, adamot dagiti nam amok babaan ti Facebook laeng. Gamno ko na da makisinarak na kanya kay mabutengak. Anya, Ang mga numaitulad akmat ka ni Kwarog ay narigatan. yay. Patgat akabarangay ak ida. Amuyo mat siguro tinapagteg ni Kwaraw. Ayun, Kapitan. Damag mi. Yunay unay ko kada kayaw. Adi kay paluklukaw. Iti siya sinuman, Ayun, Kapitan. Balin nga adal tayo ni Kwarog. Numabalin. Liklikan yaw ti makisinarak iti asinuman ataaw. Anam amuyo laeng iti Facebook. Ayun, Kapitan. Nang runa, dagiti agtutubaw. Kada ka nung nakaibaga ni tatabadong ni Miss Lidileng. Anya? Ni tatabadong ni Miss Lady Lane? Kada ka nung nakakita. Ang damag ko magkiidilahan Ay, nupud no dayta. Ha! Tinasaya at Jep. Agpaliiw ka na yung bag. Amangan nga nupod na. Galuwad kanyak dayta at tatabadaong. Numaduktalak nga iso tinang loko kanyak. Sa dino nga tamanan ay ati pangala akiti kwarta. Ay, badang. Apay anak ka panimid ka dito'y abay titawa. Ay tulungan nakman to yan. Naibusan ti abastuta iti makabulan. Anya, Numabalain, si kamang mo ti dumiskarte iti pangalanta iti dakkel agatad. tilaang mat mapan umutang ti ammo. Ay, kaya't kumitag si damanan iti pinapaitan anwang. Mapan ka mga umutang. Anya. Mara, umutang akman iti pinapaitan mo. Adon ti utang nyo dito, yung marituyang. Iso asaan nakagpautang. Anya. Kinapudno na. Agsing-singirak itan kadagiti pautang kao takasapulak. Ni Mari Kwanang mo. Sige mo ha. Bayadan minto ka day. Ipilit mo. Day tatiga po na ano maminsan. May mayat sa nagumatang aklaangan iti lote apaabanga ak iti binulan. Ha? Awan pa'y aguutang akaskan ka. Kaya't mo asawan. Agsapsapol ka iti luti agatangaw. Kuwan nasaysaya atan ti kasta ngam ti aglaklako akastoy akanayon mamat nga utangan. Salbag mo day tabak. Tadi nakikayatan tayo pautang. Wun nga raw. Imagine ko itay nga agsidak tumanan iti pinapaitan. Inununa ang mga man. Diawan. Ay, payman. Tamapanak kita ni parinteng. Kano di ka pa'y nangan. Sanay, awan tumo lang di masida. Salbag tikas to abiyag. Pare, salda mampay daw iti pantalong ka iti limagasot. Ha? Na? Pag anok mo day ta pantalon mo ngay. Ha? Tapno mo pare, nginginahin daw ito yung pantalon. Ay, uray pay. Nagado a pantalon ko tapno amom. Sige mo ito na pare. Tanay, awan kwarta kita. Masik ako mamit Sige, at 300 pesos. Ited kun ka. Tapno da kwartam. Bayamon ti pantalon. Ay, agyaman nak pare Unjayam, mabalin ka di nga lag ti number ti cellphone ni kagawad ko yan. Apay nga alam ti numero na kanyak. Di pa awanan ti numero na. Pero ang angaw pare, adalang ibagaking kwa na. Napatiglaw na Sige. Adda nag-text kanyak. Jakmot am mo. Kabarbaro numero. Ay kat basa ti text na. Ang mga no importante ti ibagana. Aguray ka. Adamot pagsayatan nga ibagbagana. Anya nga Adamot ka no ilaklako na alutay. Kat nalakalaang.
Ay, gundaway munday tamaray. Di mo't agsapsapul ka iti gatangom alutay. Sa bagay, No siyak tisi ka, makipagkita akon iti day taatao. Wadat niya. Dakkel ti maganan siyak no bilang. Aguray ka man tariplayak. Amwag no sa dino a lugar ti ayan na daytaw. Madam, no mabalin, mangitugot ka iti 30,000 pesos. No magustuam ti lote nga ipakita mi ken ka. Ket mangted ka iti pauna abayad mo. Ken ited mi meten papilis ken ka. Na, Ay, kagawad ko nang gumatangak man. kaslamayat nga agpayso da ito Asidag lang ijay ili da ito nga ilakla ko da alote. Oh, kagawad. Gumatangak ko na. Sika magayam, kapitan. Sino ay ti katitiks mo? Ay, kapitan, mangrike paksan. Tainak saraken jay tao akateks ko. Ay, anak wanang, saan arumbangag may saka amapan makisinarak iti kateks mau? Kinapudno na saan ko a boyfriend ti katiteks ko, kwarog. Uray pay, kunan ni Uncle Inteng, kaduaan kayo amapan. Anya, ay uray saanon. Di pa ikid din adam ako nada kanyak. Di kagdanag, saan kami ngagpadlaw no bilang? Sige, makamo kayo nga road. Nasaysayat mo't lang sigurado tayo, kagawad. Ang yaman na, kwarog. Ito'y ti karton, tuyak. Suratan da kita itikas itisigad. Wag, Dakkelam. Tapno mabasa no nyaman ti nakasurat dita. masapul pa'y ngamin ay atikas tawi. Ay kat masapul Di mo tumot among aramatin ta utak mo. Anya, May mayatan ti basahin da, ti bagak. Namtag sawak pa lang. Tadi da kim mailasin ti magkaw. ay wunan niya. Ay, naglaing ka talaga ba daw? Anya ti kayat asawan da ito. Nakapaturong kanyak ti pistol ti maysa kada kayaw. Timot maysa. Nakaigam iti karton. Anasuratan iti hold up. Do kasta, ited kong tibag ko ang naglaon iti kwarta. Katumaray ako. Dito'y tangag sukat itibado ta, tuyak. Badong, sigurado ka ngawan nakakita iti inaramid ta. Awan. Kasta unay abutin ni kagawad ko anang. Huwag nga raw. Di na amo adatati kasi narak na ita. Gaputa na kaabungot tangag padpada. Agawaam ki ditag sukat. Pumanaw ta dito yan. Tadita mo, no din nakakita ka data dito'y. Huwag badong. Di kaya kutkunay. No di yung kaya't nga iputok ko na ito'y paltog ko ka na kayaw. Ha? Kuwarap? Sige kakatwa. Lilingon nyo datang ka itong kanana to yan. Ay, so. Nagawan kat ababay niyo, kabadong, marituyang. Ay, mari ko anang. Pasensya ka lakuman. Pasensya tarupam, matapis ka tupay. Ay, maray, suri na. Si kamot, kabadong. Awan akas ti sorry kanyak. Ay, salbag kayaw. Ay. Ikaro yung tidakas nga inaramid niya, tataba daw. Nanato yan. Ay, rumbag lang, kwarog. Nagdakas ka, ti aramid dagito yung agasawan. Huwag nga raw. Ay, ang mga duda kayo umot lang tinang hold up kanyak iday, tataba daw. Ay, saan ko araw? Sana siya. Ay nainteng, kasladyak mamati ama aramid dati kasjay. Huwag nga raw. Isumot lagayam nga inala na tinumero ti cellphone ni kagawad. Anya? Ay no amukla kumaamang lo kumot lagayam ti aramidin na. Diyak kumain into na. Iso nga inton maminsan, saan ka basta mangted iti numero,
Adi mo pa impakada iti tao nga akin numero. Ay, eko nagtalakak. Tanimot nga may pare ba daw? Ay, namaysaan na kan ani pari badong no kasta. Itak man ti numero nga inusar ni tata ba daw, kagawad ko anang. Adtoy, Kwarog. Aha! Apay? Dahito'y matlang ti numero nga inusar tinang loko kanya. Anya? Kaya ta sa hunday ta. Agpada ti numero da Miss Lady Lane kan tata ba daw? Ah, Ay. Jak mapalabas da itaw eh. si kagayam tinangtad iti numero ti silpon ko kanikaba daw. Ay, uwan kagawad. Ay, dandani akon mabiktima, kapitan. Ay, pasensya kan Jakbat amo akas deti plano na. Ay, sana bali, kapitan. Oray, tanaamuan tayo nga isuda. Di kagda nagkagawad. Siyak amis mo ti mangipatiliw kada kwada. Ah, agyaman ak nga rudno kasta, kapitan. Rumba nga ikaro dati nagbasulan da itilintin. Nay, payay. Square meter dagiti mata makumikita kanya Kwaraw. Amok asi kamot laeng tinagpamarang a Miss Lady Lane ide. Kenang hold up kanya, tata ba daw? Ay, sana siya Kwaraw. Nya saan? Anay ko, sobel ko, agin namin mo. Nagsagitin, anay. Di mo pa lang aminin asi ka. Idinto tagpada kayo iti numeraw. Ay, anay, wawaway namin na kung Kwaraw. Siya mo lang tinagpamarang ang Miss Little Line. Anay. Kasta. Ay, gusto na Kwaraw, gusto na. Gusto ka di mo na. Hindi nakapkabilin na. Ay, paray, tulungan na mo ta. Ano wam ni Kwaraw? Ay, bibiyang ka, pare! Ure, kabilin na ka! Ay, Tanglan nyo kiti ang kail. Ah. Takabil-kabilak man kitday. Pabuksitak man, sako pabukutan. Makapahay blood ti aramid na eh. ay, saan mo tinak? Pagpakasi akada kayo, paray. Kwaraw. Ay, Tulungak kit din tikaskan ka atawa, naglayang amang lukaw. Wano mang biktima iti kalugaran da. ay, parintay. Pakawanan na kadimutin na, please. Ay, tas ka na matiliw kayo kani Marituyang. Ipatiliw kayo iti pulis. Ay, tuyang. Gana kayo. Tulungan na. Tamadam-damalaang. Umayan dagiti pulis. Pangasi ka, paray. Kasyan na kami mutin na. Asan? Masapul nga ikaroyo iti pagbaludan ti basolyo. Anya? Da kayo bigis. Bigis ti barangay Kabildatan. Ay natatabadong ka na natoyang. No dakas ti aramid yo, dakas mat ti pagbanagan nyo. Hala sigay! Dadan tinaggipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan!